Bahalag ikaw pa ang pinakatamis nga mangga, naa gihapoy mga tao nga di ganahan og mangga. Ang uban, saging ra jud ilang gustong kanon kay you know na high in potassium, kay numdum ko na jud ko'y amiga nga di jud mosuko or mosupak kay mahadlok siya magkakontra. Amo gud siyang gi-challenge nga kung pwede masuko siya panagsa. Conflict averse lang gyud iyang personality basin nakuha niya sa ilang balay or pamilya. In the end, bay pagka-miserable na noon siya kay di man gud siya kay bawo mo dili. So mapugos siya og buhat og butang nga dili siya ganahan para lang ma-please ang tanang tao. Pero unsaon ta man dili man jud nato ma-please tanang tao. Bisag si Hesukristo manggani na ay hater. Well, actually sobra pa sa hater kay gipapatay gud siya. Ang ato lang sigurong mabuhat about ani is try to please nobody. Just do what's right for you. People who truly care for you will stick with you whatever you want to do, as long as wala lang gyud kay tao nga matamakan. Check the mic and make sure it sound right, boys.